Flight sa nagkadiang airport sa Mindanao gikan ug padulong sa Cebu kanselado humanang nahitabong disgrasya sa eroplano sa Korean Air nga nag-overshoot sa runway sa Mactan Cebu International Airport. Ani report ni Argil Relator. Giundang una ang operasyon sa Mactan Cebu International Airport runway humana overshoot ang eroplano sa Korean Air. Sa pahayag sa MCIA, alas 11:11 kagabi, dihang misulay og tugpa ang maong eroplano sa runway atul sa kusog nga ulan apan na overshoot kini. Maayo na lang kay walay naangol og luwas ang 162 ka mga pasahero ug 11 ka crew sa maong eroplano. Nangayo na og dispensa ang Korean Air ug gipasalig nga resolbahon ang maong problema sa hinanaling panahon sa pakig-alayon sa local aviation authorities. Tungod sa insidente, dunay flight nga na-divert sa Davao International Airport. Natay isa which arrived I think around almost midnight na kagabi, 11 something plus, basta almost midnight. But then again, ni-depart po siya pabalik og Manila around 2 a.m. kaganina. So far, mo to atong diverted flight caused by the incident in Mactan. Niresulta sab ang maong hitabo sa pagkansela sa flights sa duha ka airlines karong adlaw. Sa Cebu Pacific Air, kanselado ang flights gikan Cebu paingon sa Siargao, Cagayan de Oro, Davao, Ozamis, Butuan, Surigao, Zamboanga, Pagadian, Dipolog o General Santos and vice versa. Sa Philippine Airlines, kanselado sab ang gikan Cebu padulong sa Cagayan de Oro, Davao ug Butuan ingon man ang pabalik. Kanselado sab ang Davao Tagbilaran, Davao. Sumala sa Kaap Davao nga ugaling mabalik na sa normal ang operasyon sa Mactan Cebu International Airport runway. Mabalik na sab ang mga scheduled flights gikan ug paadto sa Cebu. Ang pasahero nga si Randy sayo miadto sa Davao Airport aron magpa-rebook sa iyang nakansela nga flight. Early ko kay wala man kuan. I'm supposed to go to the city pero karon dito na ako sa airport. Samtang nakurat kuno si Roland dihang pag-abot sa counter sa airline, cancel di ay ang ilang flight. Wala gid mi na-inform. So pag-abot na namo dira sa front sa may counter, kanang gingnan mi na canceled ang flight. So moto medyo problematic kay gaapas mi sa oras sa business trip lagi sa company. Kauban na mo amo ang boss. So muna mag-inquire mi karon kung unsa ang situation didto kay basig mag-reroute mi pa Bacolod. Pero depende palagi kayo until na wala mo sila information gatag even sa email, sa number. Alang sa mga apektadong pasahero, nagahanyag ang mga airlines og libreng rebooking, conversion sa travel voucher o dili baka refund sa ticket. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.